Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabos. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlaw ipapahulay aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalon nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo, una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tawo, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi, Diosnon ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan ug gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan ug giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal ug maulaw usab ako sa pagpakalimos. Kini ang akong buhaton aron kun papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, lingkod ug kalim-an lang ang isulat, matud sa piniyalan. Ug giingnan niya ang usa, ug ikaw, pila may imong utang? 1,000 ka bakid nga trigo, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya, tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tawo ni ining kalibutana, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tawo nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Ug kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mopial kaninyo sa tinuod nga bahandi. Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi.